Kani, muna yung kani ang kanyo. To kay simbol, apilapin silo, suling-suling. Ani, ang simbol ni Cox TV. Oh, ada na. Gamitan ragkam. Bisa gulay masin, aw asimbol ya, punta o ya pamatik tao daw man. Oh my God! Wow! Yan niya. Yugtan sa ang kanyo. To kay apilapin na suling-suling. Yara di ay. Pugtan sa ni. Parang di mo liking. Hugtan di ka man. Di ba parang di mo liking ang kanyo 20. Di ko makasimbol. Aplis linsuling. Paog. Okay na ba? Butang tarap po. Kuhaon ng ligip. Waan na gapin kay asimbulon na. Pas-pas pa kayo ako hapin. Pinapipin. Pangapot na nga nag-uwal. Parang umukitaot. Parang danlog kaayo. Danlog pas kang manang. Butan ito. City kay mura na teknik. Taraga city. Pwede na gamitag gamutin ka simbol. Basta yan. Tas butan ka city. Parang danlog kaayo. Di arasok doon ang tao na to. Gara kamay lang gamit. Wala gamit masin safety gap lang yan. Tas na mags. Baguro di kaayo. Pagpiling kanyo gisang makapalita. Di ara. Hapit na mahuman. Oops. Kamot lang gamit. Wagot gamit ligwat. Laban na wala gamit masin. Di arang tirada. Awa na impasmate ko man. Ay pinatrapot-trap. Magyapag gamitag masin. Pero kamot na tirada to. Oops. Kini. Adunaga. Di siya na ito patagangin ko. Sudlan pa. Matik o wak na okay na. Wak na. Apihin ang testingan sa tubig kung mamulik ang kanyoto. Wak na okay man na wala clicking. Di araw na pius. Di araw na skarte.